Guys, good morning. Magbaligya ang uyap si mother karon. Daghan kay siya halin karon kay tugtumod sa ihang uyap. Di nagunsa man sila dira akong adtuon interviewhon. Akong nanay. Unsa na nay? Kana siya para unsa? Paniod to. Paniod rin. Naguba ang CR. Naguba man CR mag-iunsa dito. Dagko mga kuan ba? Mga? Wala din siya, may awa. Hindi ani, mauni siya eh. Wala pa nagluto og pan karon kay wala may mga order. Wala pa mga order. Wala ang mga order din. Ang saging na hinog diri nay. O di arak. Nalaya naman dahil siya. Good morning. Agay na pa man ipanda ay bahaw. Kana, mawala na mo ipainit. Hinog ng saging. Wala, hinog naman din tanan. Kana, darak. Wala pa kalburok. Kana. Mga untag saging. Kaya hinog kaayo. Diba? Ang hinog lagi uban, mga uban kay humok, ang uban gahi. Ano ni? Ang kalburo niya wala. Murag kalburo na inok. Musulod ta di ari sa kuan mansiones ni Lady Godiva. Nang baligya sa kaypan kay wa pa ka pangumpra kay arang bisihag yun. Kana. Napag may uyap baligya. Darak. Gamay na lang. Din tanawa ang ilahang pan. Wala naman siguro ni. Ay napa oy. Muna siya pan Bisaya. Mas mulami siya kaunon og maabtan sa isa ka adlaw bahaw. Pero I don't know kay ganahan man po ng uban mukaon og kanang init jud siya pero wala pa mamigaluto kay naapa man pud og kana. So humot di kay siya kay ang tawag ani isalbaro man. Dili na dali mi mangumpra, dili na dali mi mag-display kana. Nang saging na mo nasa gawa sinog. Kung kisay ganahan mo kaon, hala pagkuha ra mo dira. Nana man na shock. Para mga ero nga ipangkagid. Ana. Din maglungag mig balanghoy ron kay. Kaon-kaunon lamang. Mga balanghoy dire. Tatanawa ang saging guys, mubo kay siya. Pero mamunga na siya, tanawa ha. Kana siya nga saging, kato siya nga saging, maunay siya gikaon, kana. Kana, diara ang amo ang saging ay mubo kaayo. Maunay siya itawag aning saging nga ma? Ha? Kani? Mubo ra kay siya no? Kani kinang po siya o. Na po siya kuan puso, namuso na po siya. Ay, ko lang sundang, di akong bidyuhan. Itago sana. Bet. Sani ka? Muna yung unod? Nisa o mo na ron man? Ang abo. Para asa? Ay timo-timo. Para sa paniod to? Butangan o taglati ka. Kung sabay mong tiyan, marami lagi. Ang gawal mo ng mga etnap. Baligyan na ng mga manok, ma. Kana, uy, ano man na? Ha? Oh guys, thank you. O kadagko kaayo, oh. Kana? Dagko kay nga manok. Ang balanghoy po ni mama dito, oh. Wala pa karon na nagluto og kuan pan, sirado ang pan, oh. Daramang lutuanan, oh, sirado. Kana. Ay kuan man karang napa may sobra gahapon. Pag naay masobra, dili gyud mi magluto og bag-o kay ang pan is duha man siya kaadlaw ay ha siya mabahaw. Kay og mabahaw siya is lami man siya kay kanon. Kana. Don't matter ana kay kala siya maunay bukong. Mauna siya isugnod sa mga pan na mong giluto. Kada bukong na siya tanan. Kana. Okay, samping. Thank you. Naunsa po yung irig nga. Muna magikiatan maayo. Thank you guys. Good morning. Oh, God bless. Maglungag mig balanghoy para sa
amo ang paniod to og snack. Then kani among ipares. Kani pares ma? Kani? Thank you.